Kaupaw. Hello world, maadjong buntag Pilipinas, maadjong oras sa tibuok kalibutan. Kuana deron guys, February 5, Merkulis sa tao, sa tuig 2025. Kumusta naman mong tanan guys? Unsa may jong pamahaw karon? Yeah. Si Precious na namahaw na. Dek mamahaw ni Precious dia. Kamuti, kubasa ug sayote. Manajang pamahaw. Na ako pod mamahaw ko kon guys og pandesal og para man tugang tay bisa tabi banana malagi dari macam beli na ihatag na daw dari cheese ba di mo gibutang. Ani ang pamahaw karon guys, pandesal og iden. Sa grocery 15.75 ra siya. Ang dari sa tindahan sa bukas tag 20. So dato jud pod og kuan guys no. Pagkahaw sa grocery. Gamay na lang may kuwang para maduhay mo pala sa 20. Pare sa pandesal guys, coffee ko brown. Magkape mo po pa nagsa guys, basta ganahan ko. Pero kasagaran sa dagang tiklahon yung Milo dyan. Buta nga nakagatas. Kaya Milo kapag tanan kayo makasamot magka-gahi. Good. Kaya nag-inom pa dyan ko piros. Samot. Milo ka? Magkagahi sa gahiunon. Ay, na naman nagpa-TV. Manip do sa pandesal res Manila guys. Kamat. Wala. Isa na laman kapugid. Pero ako mabusog naman ang pukog mga 3-4. Nangan dyan guys. Diyan ka na hanta pag-iban. Nga hiligrag. Kuan bitaw maadjog istorya og mga tubang mo. Diyan magtalikod daday mo. Ikaw na dahil may gitira. Nagpantanga ka na inyong nature ngayon na dapat inyong nang tanang mag-uhon. Kaya usapon na nga toxic inyong batasan. Usapon na nga nakababag nga. Huwag ka rin ang inyong bighan. So, wadi ka nun inyong guys. Linaw inyong panganahon na luag inyong bighan. Bisag sa mga pobre. Lipayon gapon mo. Namoy kalinaw. Gaano sa imong kinabuhi ka niya? Muhay ka? May hi din? Precious. Muhay din kung sila gusto matubang sa cellphone. Hi na ikaw? Hi, namahaw na ko. Unsa man na mo pamahaw? Laplap, laplap. Unsa man pamahaw ni Precious? Laplap. Plap plap Malakit as gawas. plap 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 plap. Hey Precious guys, di bawas-bawas na mag-rice. Okay.
mag-uog ko sa hay unsa sa jagluto. Sumara pud si jagahi kalibang. Niliwat pud si janahe ba. Pero sa dito pa Miss Bohol, yung pa-check kami to Speedya sa lungsod sa Alicia. Dok mo rin sa Batos rin na. Anong tubig? Sabi rin juga eh. Pwede rapod siya amang bawas sa rice. More on vegetable and food sila man kayo. Ijang timbang ko no, sobra sa ijang pangidarin. Maluoy man po kung hang i-diet kaya dyan hugo kaya labi na panahon nga nipod si Jaja jaganahan mo kaon. O karon namang gibawasan sa pakaagluto. Total ka ng kamuti, kubasa, patatas nga na manggihapon ni karbo. At least this is a kadyo yung kuan sa tijan. Namang lagi di naman sa mo kaaglugaw. Daog luto na. Lahi ra ba jaglugaw kay mo lumulugaw kay dali ra man hilisan jagluto. Dugay-dugay ba na mahilis. Bisag pinalaton pa. Taho po, kaya na may taho dire. Taho po diyang pakanan, pero plain na. White tamis. Turang soya. O katubang puti ra ba sa taho. Maray mga pakanan nito. Plain. Angay mo po siya dyan. Nawasa? Ganahan naman sige po just gawas. Ginaganahan mo. Tambay sa sud. Paminagalin ni nga murag dugay na sa scribe, maitok na. Murag magpuan. Magpasalamat po ko sa mga tao nga yung tabang na mo, yung suporta na mo, bisag kahibaw po ko nga kinahanglan po sila. Ang kinahanglan po sila, naglisod po sila, kaya na po sila yung atubang nga ilang gitabangan. Importante silang kinabuhi. Daghang pasalamat nagdako kay gimahal jud Manila pod bisag kuan nga nang taga sila gisuportaan pero ning tabang pod si janamo kay ba na mo kinsa mo mapasalabatan kaadyo minimo labi na ni Precious kay karon laman so kad pagbalik na mo diri magduha namang jud mi kabuan rumpit sa 15 kay December 15 na minibalik at ninad laman jud guys wa pa just undoy makabiyahe kay napalagi gyasi kaso kay di ba sa pwede mo dagan tong tricycle o di palagi tiwas tong kapil kay magbisag pa man lagi po sa Daglakaw kay gamitin siya wa pa man survive gihapon mi sa pangkonsumo labi na importante sang Precious da mayroon na mo bills tubig kuryente da wala pa man nahot dig pagkaon sa lamisa naadjud gihapon paagad gini tuod ko nga God always provides. Sabi na dyan sa pinaka-needs na mo. Labi na Precious kaya na si Jai maintenance. Nga ayon kay mamulagi itong makuwang sa dag ayon katong pagkuha ni Jai si BC. Hindi po kumani nga kay marihot. Murag niliwat po si Janahe. Manang karoon. Kaya pagbalik ng mga re, balik na po ko ganyan ang piros. Kay hindi na ba dyan kanunay kada adlaw makakamungay o ganas. Ay mara pa yung kuha ng kapalit lagi itong gawas balik na po yung peros kaya marong ma-20 Precious siguro mga March naman din na kay February 27 naman na itong manpuhon naman na po yung pabalik ng CBC kay 3 months man to gaingan sa sidya ni Jadatos lungsod sa Alicia Dok mo rin kabatos rin niya nga after 3 months maintain just iron ipa-check na po na okay na bagay diyang iron ato na lang balik na lang po Miss Pidya ni sa katong pag-anak kaya agmuli pa mig lungsod agmuli pa mig Bohol maura man na pero naman po request ng laboratory katong sa CBC na lang po tayo pa kita ni Doc Patdo Bohol arang mahibawaan arang makuanan sa dagan sa napulaan ni diyang maintenance di ta kalimot sa Ginoo di ta may manghambog kay labi nagnanay mga mga kwartaan na diha kay kami nga ni bisag sana makali sa duwa Gemini ja pasagdi katong niingan nga lugar ko nag-vlog dinja wa pa kuno ko natabang nak ikaw di background sang vlog nak pasensya na mo guys kay nga na din ang nanay bata di na mao jang itudlo ko ana may lubuti
Ya, mabel na po, madabo. Lugar ako nung vlog, ano pa jud ko natabang. Di ba sa aging vlog ni naman jud ko nga agang sweldo halos kaduha sa katuig. Unsa bawasan pa jud tax. Dai guro jud ko makatungtong. Yana tinuod ko pa jud sa mong kinahanglanon pero pasalamat gihapon mi ginadji paagi a Ginoo. Bisag kuwang di jud gihapon mi kuanan mahupdan. Magsuwara mi usahay og daw guys. Importante nga medyo gyapon mi nakaon. Pagdingag na kutoy agtijan nga tuog kay way gikaon. Balabay raman ta din kalibutan na guys. Bahalag di magaling ta makatabang financially, tabang na laman ta nga iampo nato nga natong manang ikalis sa dinat man ta nga maka survive. Yan na. Ug naman gali katabang bisag ginagmay. Labing maadyo pod. Kay wala kay gikatabang dai mo pagadyang adaoton iduot pagud mo samot magdi na gud na maadyo pod. Lugar anong issue ba? Mubo na ba? Mubo. Issue ba day nga? Siyempre kinahanglan mo din ang kada adlaw natay madengag nga. Pasunding. Sani man pod? Sani naman pod shoes? Bitaw guys, kanang di ni pangaway ning pangkuan ning pangkuan ba para nang uban diha makamata ang tapod. Ang managingan sa radyo pagmata na mo oy. Nga na ba? si precious ang nagana nakadyoy mao. Sila magansay makitaan itudlo. Di pwede ka mo istorya ara ng kabanaan. Tuwid na yung naksan. Saan naman dyan ang... Grabe ni isang ka-curious guys. Naglays na makitaan di dyan sa pwede di mo hawid. Uli na ang nanay be. Wala, titit ka na ron. Uli na ang nanay be, dali be kay gamit ang nanay be. Barug-barug, ihatag nanay. Ihatag nanay dali. Kasuhay baka padidit na sa makilit na. Hindi, no? Padidit, makapadidit, good makaulit, tagbuhol. Ano kung di? At dyan na isang pasuwad dyan. Kaya makasuway po dyan sa ating mga kuhan sa unang nga buslot ng ipok. Buta ka mo rin dyan, no? Ah! Didit na sa babaw. Pasuwad dyan na pamiyabas, pangakoy. Ha? Di ka? Magparaus-us sa palwas, lubi. Magkumbabit sa palwas, lubi. Ngahoy, magunas natad, no? Paraus-us na ka nasakay kas palwas, lubi, no? Kini ka na, didit, sige na, pagay na ho. Precious. Ang bulintang. Diyan, lamirong buntaga guys, kay dahil mga naninda gulay. Lagi ka nang nagkuhan ba? Nanuroy ba? Nanuroy. Naglako. Tawag na ninja. Ikan pa kung binyan Laguna ng ilang gulay. Wala man sila kamunggay. Paano batong. Okra. Kani okra ha guys. 20 ra. Bumintay. Alam ligat. Amor bubarato. Suroy ra pa nila. 20 okra. Da kamatis po 20 sa kaputos. Da kani pong batong 20 ra po to 4, 6, 8, 10, 11 ka buok. Kung ato po tindahan, waray na po ag 20. Da pipino po dia. Duha ka buok 50. Tagka manong po. Pagpila na break kilo pipino ron? 200. Hawid na, hawid. Hawid na. Hawid. Gimingaw po kong pipino. Hindi alam sa kay presko pa. Tapos labasan na sa hindi may katay na yung presko maot na daan na mura nag wanay buga ka na mura bat wana naghupas na o na baji pa nihupas na ningko na wanay buga. Basta magupod makadry sa baji guys kanang ito kuno pang hilig mo inom og alcohol kanang stress da di mo ka gulay nga na kana bang asa ko po na makadry sa bagay na nga na jadi pud hingin na mong tubig. Huwag mo pa tubig?
wa pagaji mo pa tubig. Way mo bubo. May kami natag nga. Kanton gapon sa. Ilang sa kagawad. Sa kabuok. Tanga ka guys. Manok. Mura tayo mo si Milumi. Nagtangan og gamayng repolyo. Mo namang tamahaw pa yun to. Sa kabuok. Sakto may tama pa ngayon panihapon. Gagawin ta supaw. Hi guys. Murag medium na siya ron eh. Medya kilo. Ngayon sa kabuok no. Paano naluto ang gulay guys? Yeah. Manok, repolyo og carrots. Kanang gigisa. Daan ang ipakaaning manok daan. Lagyan nag sabaw. Ay dagag sabaw kay aron mo na ay mahigupigupon. Mo lang siya style yung lumi nga binukid. Ito guys ko ni capricious. Kanang daghan sa aba sa manok o kamunggay napang ibatang gamay carrots. Yan sid ani nga. Luto na guys ya. Tadan. Nang ipah. Ano ni luto-luto. Muna ni pinakaluto na mo. Mga na may supaw guys. Nagahal. Nagkaupaw, di ka medyo mahurot. Balhin na mo. Napagka-precious. Hapon na day guys. Ang sama to. Nangaan namin sa amang pansit lumi kuno matod pang Tatay Armando. Pansit lumi. Jag si Precious food guys. Nagpanihapon. Ano man imong suwa no? Masa man suwa ni Precious? Hello. Hi. Hi Carly. Hi ikaw. Hi. Hi na. Hi say. Hi. Tago man. Kag manok ug kubasa. Isang suwa kay chicken breast nagi natanan ja kubasa. Ito DJ ko. Nga guys, mo day sa toy. Mao sa day mao sa day toy atong video rong adlaw. Nga mo shout out day ko na ako no may bag-ong subscriber di asi. Roberta Cabales sa TikTok ni followers ko nimo wala good ko na notice aw. Wa mo ko nagkuha ng TikTok kay katong naguba ang cellphone wa na TikTok kay di naman ko maka-edit sa kini master kay puno na lagi apps. Wa na nagkuha na kong TikTok, wa na ko TikTok pero karon giabri na pagbalik pero ako nagkuan, ako nagamit ngan aura ko og nay mga baligya sa TikTok nga bintahag presyo. Wala mo kay mo ka TikTok kay reset naman lagi mo cellphone. Oo, na-reset naman di ay wala day bag-o na day po na account. Shout out ma'am Roberta Cabales. Thank you for watching ma'am. Taga-asa day ka ma'am Roberta Cabales. Tugang salamat sa pagtanaw. Shout out ma'am Sara Laila Ami diha sa Bahrain. Member namin do sa makalingaw na kaayo sa Precious Babuyag. Buyag ma'am. Nagtuman na gidya. Gusto na magpudo sa gawas. Imong isod, maitik na, manudyo na. Ma'am Milos Mihiyas. Shout out diha sa Cagayan de Oro City. Ma'am Edina Cañete diha sa Leyte. Diya tulong siya ayop diha sa Italy. Amping mo diha ma'am. Kanunay. Sir Noel Dominguez watching from Cebu. Gatong message Ate Lucy nasa spam. Message na spam ba karon rakit eh. aw. Shout out dahil may isa ni message na mo nga dihara sa spam messages. So, ano mo makita dihara sa December. Shout out, mamininay ni Precious. Wala basang Armando. Kaya na
pa messages. So guys, namang giniingan nga kung saan ako napayahang ka enemy. Huwag man ko ka enemy guys. Kuwan raman nga ho, real talk raman nga ho. Kay, para ganahan po man na nawaguban kay arong di po kadyo boring hanggang content. Peace and love raguta din yung napita guys. Good vibes kanunay ba? Lingaw-lingaw raman nga ito adin he. Huwag man tay. Hilabkan nga tao. Putay gipasakitan nga tao. Shout out day ko ni ma'am Pili sa Taghap. Nakabalik na mo sa Manila ma'am. Shout out po ko ni ma'am Piona Life Vlog. Daghang kadtong salamat. Guwapa nga ma'am. Ma'am Piona Life Vlog dahil sa Quezon City. Amping mo diha kanunay ma'am. Naatuan ta nga magkita-kita po tapuhon ma'am. Yan, dukuni mo ma'am kaya kang guwapa buag. Arang ka guwapa buyag. Beautiful inside and out. Ate mo di sa Ladin, di sa Japan. Amping mo diha kanunay ti. Tama juday pa, ang importante di jud mo sukol day. Dito, di man po din ang kumusukol ma'am, pero lahi po ko kay manapog ko'y maximum limit. Mo strike po ko basta di na po ko kapudol kanang kuha na po ba murag bugtas na po gatang hugot nga pasensya. Shout out commenter in bids. Shout out ko ni mo diha bisa gamay ang balay basahin loo organize ang mga gamit haya ay sa panginabuhi. Bitaw ma'am, yasa mo nang dakang bayan sa nagkasalinggubot pag bitaw. Daga mo bisa gamay mong bay kasi linggubot gihapon kay piot man. Mura na mo dinig barkong makalarga kay daghay mga butang-butang kay wa mo lagi pilaing kabutangan kay maora man lagi ni kagamadyon pero importante makatug ta nga safe nga di ta mawanon di ko ta masudog mga daotang tao. Mammers and family in Korea, shout out ko nun mo diha ma'am. Ganadyo ko nimo kaya naghana ka kadyo comment sa kuan basi ikaw may ahang top commenter ani. Puhon-puhon, hapit na ta mo 2,000 subscribers. Tang-atang naman mo guys, basi day pag di ra ni mahibaw-an sa kapamilya ra. 2,000 na ni, di ako kabantay ba. Shout out Ma'am Inday Zuyo, Ma'am Jocelyn, Ma'am Arlene Rolon. Amping mong kanunay tanan labi na sa atong panahon karon. Ug daghang salamat sa kanunay ang pagtimbaya nga way paglubad. Naman din nagtugtog di ay. 1,872 subscribers. Sa kaisang pamilya ko ni guys sira ni hibawan kay pila na rabay kuwang. Pila bay kuwang sa 872 tay arong ma 1,000. Ikaw man si bright. Ikaw man si bright ug mata. Bright man ko sa mat guys pero mata dito. Bright mananaw, bright manguan, manglata, manglili, sana. Bright mandog. Bright ug mata, bright mananaw. Basta guys po, nung maka 2,000 na ganita, magbutang ra kog mechanics ug unsaan agkuan arong apil mo sa Audi naman rin, ingon naman dahil ko nga pilihan na dito nahang mga top commenters sa pagsugod hantod karon. Pilihan na ito nahang dahan kadyog mga comment per misang vlog. Bisang pag bago mga subscribers, nananaw na mo sa mga vlog nga daan, namoy mga comment, apil gihapon mo. Mabag uman umadaan, basta na yung mga comment pero may kay makahibaw ko nga nanaw dyan na basta na yung comment. Nga na yung maapil sa listahan pohon. Anja guys, mao to itong content rong adlawan sa sunod vlog na pud pohon kita-kita na pud taninjo inat mata nga di jud mo pulan kay ba man jud ko nga naa pwede pulan kay labi na sa kanang kusog kadyo mo comment pita og naihang kuan na among video. Daghang kadtong salamat sa pagmahal namo labi na ni Precious. Anja amping mo kanunay tanan guys. Anja God bless us all always and peace be with you all always. Bye.